Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinigin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Taliwa ning pandemya, dili gyud kalikayan nga dunay mutumaw nga krimen bisan asang dapita. Sama na nini nga magtiayong gipamusil patay sulod mismo silang panimayda sa Purok Saging Sitio, Origano, Barangay Lawaan, Dakbayan sa Talisay. Padayon pang gisuta sa kapulisan ang motibo sa krimen ug kung kinsa ang nagpaluyo niini. Si Chona Carion sa report. Patay diha-diha dayon ang magtiayong Rogelio Tupa, 60 anyos, ug asawa nga si Virginia, 55 anyos. Gipusil sila sa duha ka wa pa mailhing mamumuno samtang nangatulog alas 9:45 kagabi. Ang magtiayon manindahay og isda. Went inside their house, then shot the victim. So we can see here that there's really hatred. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa posibleng motibo sa krimen. Usa sa gisusi kung aduna bay gikaaway ang magtiayon sa wa pa nahitabo ang pagpamusil. 7 ka kabhang sa bala ang na-recover sa crime scene. I encourage the family and the possible witnesses to cooperate with the police so that we can solve this case immediately. Uban ni Cleofer Lumayag, Chona Carion, Balitang Bisdak. 61.4 milyones ka pesos nga kantidad sa gituang shabu ang nasakmit sa kapulisan og PDEA sa managlahing operasyon sa Central Visayas. Gingong gikan sa Rustico Igot Drug Syndicate ang illegal nga drugas nga ipayuhot unta dinhi sa bisang asang dapit sa reyon. Ano ang report? Sa Sitio Tipolo Bridge, Barangay Guadalupe, nasakmit ang 7 ka kilong shabu nga nagkandidad og dulaan sa 50 milyones ka pesos atol sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan nga giabagan sa PDEA. Nasikop ang 3 ka mga lalaki nga naglakip sa magsuong Rolando ug Edward Undoy Romeo ug Calvin Valdez. Taud-taud nang gipanidaan ang kalihukan sa 3 ka mga dinakpan diin ang usa nini nakapalusot na og dakong drug supply kaniadto. Sa kasayuran sa kapulisan gikan sa Rustico Igot Drug Syndicate ang gidiling drugas. Si Igot gitanggong sa kauluhan apan padayong mipalihok sa iyahang mga tao sa illegal drug trading matod sa kapulisan. The arrested suspect Rolando Undoy, nakapag-dispose din siya twice during ECQ period pa. Last week of April, 9 kilos ang iyang napalusot. The same came from Rustico Igot. So I would like to commend the Cebu City Police Office headed by Colonel Joseph Ligan and our regional intelligence headed by Babiling Limbawan for a job well done. Kani nga trabaho sa PNP, no? This is because of the good information sharing between or among law enforcement agencies. Wala nakakuha sila dako. Samtang igo na lang sa pagmahay ang mga dinakpan. Matod ni Valdez, igo lang gikontrata ang sakyanan niya bugti sa 3,000 pesos. Samtang si Rolando Romeo miingon nga igo lang siyang gikontrata
nga mudawat sa kontrabando og ang iyang manghod nga si Edward na damay lang kuno. Gikan sa San Carlos City, Negros Occidental ang drugas nga gikuha dito sa Toledo City. Ang tagihan ini gipanganlan nga si Rustico Refuela Dicoy Igot nga konbiktado sa kaso sa illegal nga drugas. Kato sir, wala jud kay bawo sir kay kanang naay ni hatag rag number niya daw nga delivery kuno ko sa delivery medyo ko trabaho. Nya ning tawag siya nako nga nako ni hatag number niya ako kunong amigo. So makabiyahe ba kuno ko akong giingnan nga dili ko pwede ana kay ang ako sa akong permit in Cebu City ra. Di ako driver ako na hire ako nila. Na-hire ko ra. So kabalo sa Wala. Mao ni ang mga kumbaga soldiers on the ground. Iyahang may move sa iyahang mga epektos kung asa ipadala, i-distribute through provinces, Negros, Cebu City, Cebu, and Bohol. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Magtiayon og duha ka mga anak na paig sa sunog nga milamoy sila nga balay sa sitio Walog, Barangay Balabagon, lungsod sa Moalboal. Nahitabo ang trahedya pasado alas 12 sa tungang gabi niadtong Domingo. Gilang mga biktima nga silang Jonathan Masuela, 38 anyos, mekaniko sa Nasong Dapit uban usab ang iyang asawa nga si Rose, 38 anyos, ug ang mga anak nga silang Seb Jetro, 12 anyos, ug Dairin Masuela, 14 anyos. Samtang nakalingkawas sa trahedya ang 16 anyos nga anak sa magtiayon nga didto matug sa Pikas Lawak. Sanglit ang iyahang mga igsoon didto man muipon og higda silang mga ginikanan. Sa initial report sa Moalboal Fire Station, nakitaan na lang sa mga tao ang kusog kaing kayo sa nga nag-ulbos sa panimay sa mga biktima. Gisuta pa sa mga investigador ang posibleng hinungdan sa sunog. Pipila ka mga kawani sa usa ka ground air logistics nga apektado sa retrenchment, michabaw kay way gipabawn nga separation pay ang kompanya kanila. Siluan mayroon din sa report. Unom ka tuig nang nagtrabaho isip forklift operator sa usa ka ground air logistics company ang 38 anyos nga si Dennis Katayok. Niadtong Setyembre 15, gitunulan sila ni ining dokumento nga nagpahibaw kanila nga nalakip siya sa mga kawaning naigo sa gipatumang retrenchment sa kompanya sugod Oktubre 16. Sa dokumento, nalati dinhi nga tungod kay nakasinati og serious financial losses ang kompanya, hinungdan nga dili required sa balaod nga mohatag og separation pay ang kompanya ngadto kaniya. Madawat lang niya ang mga accrued entitlements, outstanding pay-up, lakip na ang katapusang suhulan niya sa Oktubre 16. Wala ko ni pirma ma'am. Kay nga akong gusto nga ipakuan mo ba kung unsa ba ni siya? Tarong ba ni siya or unsa ba ka? Apan ang 58 anyos nga si Ireneo Wahing, kinsa usa-usab ka regular employee sa kompanya, sulod na sa unom ka tuig, isip equipment mechanic na balaka kay nakapirma siya sa maong dokumento. Oh, nakapirma ko ma'am kaya ngayon sorry gikan man ko dole itong papila. Una ako sa do ako katiusog basa kay gidool man ko sa kanang kuan kanang among lugar assistant manager, gidool ko to nalipat lang ako kung wala ko katiusog basa. Hinungdan nga midangop sila sa RTV Balitang Bisdak aron magiyahan sa ilang angayang buhaton. Amo silang giubanan sa NLRC, diin sila nagpa-schedule alang sa request for assistance. Gipasabot ni Emiliano Chongco Jr., Executive Labor Arbiter, nga ubos sa balaod, mandated ang mga kompanya nga muhatag og separation pay sa ilang mga kawaning maigo sa retrenchment. It is provided under the labor code nga naa na siya separation pay. Equivalent to 1 month pay or 1/2 month pay for every year of service. So dili tinuod na nga why separation pay. Matod sa Executive Labor Arbiter, sukad miigo ang pandemya, ubay-ubay na ang mga kawaning natangtang sa ilang trabaho ang midangop sa NLRC. Apan tungod sa mga limitasyon sama sa mga health protocols nga kinahanglang ipatuman, hinungdan nga by schedule ang pagproseso niini. First, mag-request for assistance una sila sa atong single entry approach, no, para at least paatubang sila if there's a way on how can there be a settlement. Kung dili gyud, then that's the time they can file a formal complaint for compulsory arbitration with NLRC also. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Gilimitahan na ang gidaghanon sa mga kliyente nga dawaton sa mga government offices nga nimutang sa usa ka mall sa Mandawi City aron mapatuman ang social distancing. Pipinakabuang nakalabay na bantayan ang pagdasok sa mga tao labi na sa sayos kabuntagon. Si Nico Serino sa report. Kuha kini ni atong buwan sa Hunyo sa linya sa mga tao gawa sa usa ka mall sa AS Fortuna, Mandawi City. Sayo pa, daghan na ang naglinya paingon sa mga government offices nga nag-opisina sa dakong tindahan. Ang problema, wala mapatuman ang social distancing. Mao nga gitawag na sa BPLO office sa City Hall ang atensyon sa establishmento aron makurihian ug mapatuman gyud ang mga health protocol. Ug aron mas mapatuman ang mga lagda taliwa niining pandemya, gilimitahan ang mga tao nga makasud sa mga opisina. Ang City Legal Enforcement Unit nagbalik-balik og inspeksyon aron masiguro kini. Nagsuggesta na gawa sa office magbuntag ng markings para moitumban sa mga client na paduong sa aning tulo ka offices. Ang LTO office sa maong mall, 100 ra ka mga tao ang iakomodar matag adlaw. Samtang tag 50 usab ka mga tao ang dawaton sa Pag-ibig ug SSS. Kung mulapas na ang mga kliyente, sa sunod nga adlaw na sila iakomodar ug hatagan og priority number. Gipasalig ni Humawas, regular sila nga mag-inspeksyon kung natuman ba kini. Hugot sabang ilang koordinasyon sa kadagkuan sa shopping mall. Natuman nila pero every now and then mo atong personnel to check sa ilang isaat nga ilan ang tumanan o ilang higpitan ang social distancing. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Anibersaryo sa deklarasyon sa martial law sa Pilipinas, gihandom sa mga militanteng pundok pinagi sa lihok protesta. Mato nila daw sa nasinati usab karon sa nasod ining panahona ang martial law. Ang report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, karong adlaw tangkod ika-48 katuig sukad madeklara ang martial law dinhi sa Pilipinas. Nagprotesta sa Barangay Hagubiao, Mandawi City, kining gibana-banang moabot sa 30 ka mga sakop sa nagkalain-laing progresibong pundok. Giatol nila kini karong adlaw nga anibersaryo sa deklarasyon sa martial law ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Paghulagway sa grupong bayan, daw nasusama na kaniadto ang sitwasyon sa nasod karon. Adlaw ning administrasyong Duterte nagpakita ni sa unsa man ang gihimo ni Marcos no kalayon nga paggamit sa puwersang kapulisan, militar aron pahilumon ang katawhan no. Ang iyang kapalpakan sa pagtubag niini karong pandemya sa COVID-19 gigamitan niya sa kabangis kapahilumon gadi nakatigong ka katawhan. Hugot ang ilang pagsupak sa mga palisiya sa gobyerno ug nanawagan batok sa administrasyon. Katungod sa katawhan ang pagpadayag, katungod sa katawhan nga mudimanda og resources, mudimanda og serbisyo gikan sa gobyerno. Dili dapat gamiton ang sildado sa katawhan nga mayupahilom mismo sa katawhan. Munang hantod karon ang martial law para namo usa ka signifikante gyapon og kinahanglan hinumduman sa katawhan. Kadi na tang sugot, never again. Nakamonitor ang kapulisan samtang gihimo ang kalihukan. 15 minutos ang gihatag kanila nga makaprograma kay ubos pa man gihapon sa quarantine ang Sugbo o gidili ang mga panagtapok o mass gathering. At least peaceful ang kuan na mayor man sa sila ni tuman sa sabot nga 15 minutes allotted time. So after na wala na sila. Okay, mayor ra. Human sa ilang kalihukan, malinaw ra hinuon nga nagbuwag-buwag ug namauli ang mga rallyista.
Samtang Bob, subay nining komemorasyon sa tinuig nga anibersaryo sa Martial Law Declaration na anda na sa dinhi sa Sugbo nga mulusad og kalihukan ang mga sakop sa media sa Cebu Press Freedom Week. Karong tuiga unta Bob, ang ika-28 ka tuig sa Press Freedom Week apan gumikan nini na sinati nga pandemya, virtual o online ang mga kalihukan nga ilusad karong simanahan. Nagsugod kini ni adtong Domingo Bob ug mulanat hangtod karong adlaw nga Biyernes na lain nga mga seminars dunay mga talks may tungod sa pandemya o kini mga digital platforms nga mao'y gipatuman karon sagad sa mga sakop sa media taliwa karon niining nasinati nato karon nga krisis sa COVID-19. Bob, daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Konsehal sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, gibanhigan patay sa duha ka wa mailhing mamumuno. Mga kabanay sa biktima, way matumbok nga responsable kay Wine na kaaway ang konsehal. Si Luan Merondina sa report. Nangandam na ang Banayng Agosto sa pagpahiluna sa patayng lawas ni Konsehal Zandro sa panimay ni ini sa Mactan. Apan kay SOP man ang pagpaubos sa swab test sa mga pasyenteng madangat sa Tambalanan, hinungdan nga dili pa makasiguro ang pamilya kung pila ka adlaw pa ang ilang huwaton una mahaya ang patayng lawas ni Konsehal Zandro. Muna nga, libog ang asawa nga, nga ipaswab man nga, human ito ni sakit, namatay man na sa pusit. Nya mo na nga ning ano og dili gid ko ni ipaswab dili man ipadangari di. Wan ay mahimo nga asawa ipaswab na lang armada diri sa bay. Nagdumili pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera ang asawa sa konsehal kay anaa pa kini sa tumang kasubo. Apan ang iya mga kabanay parehong mipadayag nga walay nadawat nga hulga sa kinabuhi ang biktima kay wala kini nakabangi. Wa man ko kabatikot na kay maayong gitong tao din. Maayong gitong matao uy wa man gitong kontra dire. Pag ito'y kontra lang ni buwang lang bitaw mi. Alas 7:20 sa gabi niadtong Sabado, gibanhigan patay ang konsehal sa duha ka wa mailhing mga lalaki luwan sa motorsiklo. Si Augusto gikan siyang gipanag-iyang pawn shop sa may barangay poblasyon ug samtang padung siyang musakay sa iyang sakyanan, kalit lang miabot ang duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo ug dayong pusil. Duha ka samad pinusilan sa wang bahin sa iyang lawas ang nahiaguman sa konsehal nga misangpot sa iyang hinanaling kamatayon. Daghang mga establishments ng mga adjacent dito. So, sige mi collect. Actually, namin nakita ang mga CCTV but ang original copy on the process pa nga gina-retrieve na. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang FB page mikondinar sa hitabo og miluwat og 1 milyon ka pesos nga reward money sa makahatag og kasayuran sa hitabo. Sukad miluwat ang mayor og bounty, wala pay nadawat nga kasayuran ang Police Station 3 sa mga posibleng nakasaksi sa hitabo. Apan malaumon sila nga pinaagi sa reward money, makaikag kini sa uban sa paghatag og testimonya ug makagiya kanila sa nagpadayong investigasyon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Desda. Tulo ang namatay samtang usa ka German national ang naangol sa pagpamusil sa Sitio Quinto Limbo, Upper Kalahuan, lungsod sa Minglanilla. Patay si Engineer Roberto Llanilo ug anak niini nga si Malbert. Ang nagpusil mao si Edwin Ferguson, ang ilang silingan. Lakip sa iyang gipusil mao ang langyaw nga si Christian Pale Metz. Kinsana akaron sa Tambalanan. Gingong nagtuo ang suspect nga siya ang gichismis sa mga biktima hinungdan nga iya kining gipamusil. Napatay sa kapulisan ang maong suspect human gingong nagdumili kini pagtahan sa kaugalingon. Kasamtangang gisusi karon sa kapulisan sa Sawang Calero Police Station ang giingong nalumos patay sa kadagatan habig sa Pasil Fish Port. Sa pasiunang investigasyon, giingong nagkuha lang og tubig sa dagat ang biktima nga giilang nga usa ka rayray lumulupyo sa mong dapit. Apan pasado alas 3 karon lang hapon, mao na ilang nga nabangalan ang patayng lawas sa biktima nga nagutaw-utaw sa dagat. Samtang usa sa sibaw kaayo karon sa social media ang pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño sa Malitbog, Southern Leyte. Human kini mahanaw sud sa 32 ka tuig. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Giisip sa mga parokyano ug deboto sa Santo Niño Parish Malitbog nga milagro ang pagbalik na sa imahen ni Senyor Santo Niño sa simbahan sunod buwan human kini mahanaw sud sa 32 ka tuig. Gituohan kining gikawat.
Usa ka anti-collector nga si Francis O nga gikan sa Manila ang nagpahibaw sa iyang social media sa miaging Biyernes nga napalit niya sa Disyembre sa maiging tuig ang maong nawang imahin sa Senyor Santo Niño sa Malitbog, Southern Leyte nitong 1988. Dali siya nga nakigalayon sa mga eksperto ug sa Maasin Diocese dinhi sakop ang Malitbog. Sa iyang post, iyang gitugan nga wa siya pagbasol apan dako niyang kalipay nga nakatabang. Sa ilang bahin, mapasalamato ng Maasin Diocese kang Ong. Giisip kini nga milagro ilabi na nga nagsingabot ang pagsaulog sa ika-500 ka tuig sa Kristyanismo sa nasod. We are invited to look at it in the eyes of faith. With that, we can see God working. It is really the hand of God, the providence of God. God is behind all of this. Kaya imagine after 32 years na nawa ang Santo Niño, karon he is being found again. Where the better understanding of it is he is once again revealing himself. Gingon nga maong imahin sa Santo Niño di Malitbog nawala sa iyang gibutangang ornasod sa simbahan human kini gamita sa pagsalmo sa ilang lugar sa Sinulog Grand Parade sa Sugbo niadtong 1988. Uban ni Rod Prado, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga nangaligo sa dagat sa Dakban Salisay gisikop samtang unom ka mga lalaki nga nagtigpakay nadakpan usab. Si Chona Carion sa report. Sa pagpahigay ng coastal check sa mga sakop sa Talisay City Police Station kagahapon, daghan ang nangaligo sa dagat. Matag Sabado ug Domingo, nagsaan gyud ang Talisay sa mga liguay. 7 ang nadakpan. Matod sa kapulisan nga ubos sa Modified General Community Quarantine mahimong makaligo og dagat apan ilang gipahinumduman nga mag-obserbar gihapon sa social ug physical distancing. Bawal usab ang minor de edad ug mga senior citizen. Naay uban dito, they were naligo sila dagat, completely disregarding social distancing. And under our Sangguniang Panlungsod Ordinance, that is a violation which caused for their arrest. Samtang unom ka mga lalaki ang nasikop human masakpi sa akto nga nagtigbakay sa Barangay San Isidro sa Maong Dakbayan. Ang Talisay City Police kanunay mag-roving kung nagtuman ba sa health protocols. Kaganihang buntag, gisuroy usab nila ang tabunok public market kung nagtuman ba sa social physical distancing, lakip ang pagsulob og face mask. Uban ni Cleofer Lumayag, Chona Carion, Balitang Bisdak. Pipila ka mga jeepney driver sa Sugbo na balakang masusama sa ilang mga kauban sa kauluhan nga nang limos na lang aron makakita og kwarta taliwa nining pandemya. Panawagan nila nga pabayahio na og pagbalik kay apektado na kaayo ang ilang pamilya. Ang report ni Nico Serino. Atol sa martial law commemoration rally nga gihimo kaganihang buntag, lakip sa misalmot ang kadagkuan sa Piston, Cebu. Nagunang isyu nga gipadangat sa kagamhanan nga unta katugta na sila nga makabiyahe. Sukad miigo ang pandemya ni atong Marso, wa na makabiyahe ang mga traditional jeepneys. Apan sa Setyembre 3 nga order sa LTFRB 7, gitugta na nga makapamasahero pagbalik ang mga traditional jeepneys sa Region 7 gumikan sa nagkataas nga demand sa public transport. Apan walay labot nga makabiyahe ang Cebu City ug Mandaue, butang nga gikwestiyon sa grupo. Kami sa sektor sa driver para manggod namo ang karon gihimo sa administrasyon ni Duterte, sobra pa sa Marcelo, no, hantod karon. Daghan na pamilya ang gigutom sa mga driver. Panawagan nila, dunggon sa gobyerno ang ilang hangyo nga makapamasada na. Labi na sa mga local government o sa government side kung unsay may tabo sa atong mga jeep, no, unsay may tabo sa atong mga gagmay nga operator. O kung sa'y maasan siya, mapahiluna sa karon nga panahon. Si Ronilo Gahator, jeepney driver ug opisyal sa grupo na panglantawan nga kun magpadayon gyud nga di makabiyahe, muhimo siya og susama sa gihimo sa mga driver sa kauluhan nga manglimos na lang. Imang pagdayon din Mandaue City. Yan naabag diri ang volume sa pasahero. Nakuha nila ang jeep nga naabag virus na. Anong di matugutan nga magkabiyahe na kompleto man og papel.
Sa iyang bahin sa text message, gipasabot ni LTFRB Director Retired Colonel Eduardo Monte Alto kung may request man ang local government unit sa pagpabalik sa biyahe, ila kini nga tun-an. Padayon pa kuno ang ilang review sa actual passenger demand. Labi na karong panahona nga buses ug modern jeepneys ra ang magbiyahean sa Cebu City ug Mandaue. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Bisan sa pandemic, aduna gihapoy mga mipahimos nga mga fishing operators nga mo'y hinungdan nga dulan sa 2 milyones pesos nga penalty ang nakolekta sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ning tuiga. Ang report ni Femery Dumabo. Bisan pa man sa hulga sa coronavirus disease, nagpadayon gihapon ang operasyon sa BFAR 7 batok sa mga illegal fishing nga niresulta sa pagkasikop sa siyam ka mga nagdumala sa commercial fishing boats. 25 ka mga administrative of criminal case ang napasaka ug maabot sa 1.7 million pesos ang napahamtang nga multa batok sa mga malapason. Sagad sa kalapasan sa mga commercial fishing boat mao ang pagpanagat diha sa municipal water ug ang paggamit sa mga gamit sa illegal nga pagpanagat. Mga illegal it's murag nahog din ng perpetual problem na to. Sige tayo, challenge na to. Sige tayo, kumpanya against illegal fishing. We have the enforcement, mga namong hard approach, dakop yun, apprehend, prisuhon, fine, but still napagyod. Atol sa quarantine, nagpadayon ang pagpangisda ug adunay 2.58% nga pagsaka sa produksyon gikan sa 87,390 metric tons sa miaging tuig. Misaka kini ngadto sa 89,648 metric tons alang sa una ug ikaduha nga quarter ning tuiga. Mihatag usab og ayuda ang BFAR sa apektadong mga mananagatog ang mga nagtrabaho sa fish pond. Nahatagan sila og kinilong bugas, mga fishing materials, carp fingerlings ug sugpo alang sa mga fish pond ug ang pagpabalik sa Lambaklad project sa mga mananagat sa Dalagete ug daghan pa. Kini ang usa sa gipadak-an atol sa pagsaulog sa Fish Conservation Week. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang apan o diferensya sa panglawa sa tao dili babag aron makasugakod sa kalisod sa kinabuhi labi na ning panahon karon sa pandemya. Sama ning 39 anyos nga tricycle driver nga putol ang duha ka mga kamot apan ning kamot aron mabuhi ang iyang unom ka mga anak. Atong sayra ng iyang istorya, labi na sa bagong hagit nga giatubang karon, pinaagi ning maong report. Pipila ka tuig ang nakalabay na kuryentihan si Terso Luon sa gitrabahoan niyang kumpanya nga maoy hinungdan sa pagkaputol sa duha niya ka mga kamot. Apan inay mawad-an og paglaom na ning kamot kining makabangon aron mabuhi ang iyahang pamilya. Sa tricycle siya nakakita og kahigayunan nga makapanginabuhi. Lisod man sa sinugdanan apan determinado siya nga iyang malabwan ang limitasyon tungod sa apan siyang palawas. Mao kini ang nagbuhi ug nakapaeskwela siyang mga anak. Na kurintihan day ko sir. Trabaho ko construction sa una niya, na kurintihan ko. Dayon, wa nam ko laing kuan di nagdrive ng sikat kay kinino na say akong nang kuan nang makaya. Atol sa pandemya, laing hagit usab ang giatubang ni Terso sanglit wa na may mga tawo nga gipagawas ug nahunong usab ang iyahang panginabuhian. Niadtong higayonan na ning kamot ang iyang pamilya nga isuroy ang ilang paninda. Sa iyang kakugi nahimo niya ang iyang responsibilidad isip padre di pamilya. Naghinahinay sa mig di mami kagawa sir ato di mami ka drive sa sikat sir nang libod-libod sa mi kanang Pinoy sa akong mga silingan aron lang makapalit og bugas. Gipakita ni Terso nga dili kinahanglang magsalig sa uban aron mahimo ang imposibleng mga butang. Gani bisan wa siya mga kamot, mahimo man siyang mogamit sa iyang cellphone, dili lang sa tawag kundi sa text. Kini aron maka-communicate siya sa iyang mga anak o asawa, apil na ang iyang mga suki sa pasada. So kung magkugi lang diay no, dili babag ang kakuwangan sa atong panglawas kun dili ang atong kakugi gyud kinahanglan ang muputigbabaw aron ta mabuhi. Ang COVID pandemic dili makapahunong sa pagtuyok sa kinabuhi
ug panginabuhi sa mga tao sama ni Terso. Ako yung pamilya, sir. May akong gihimong kuan nga nang bisag nang maglisod ko kuan pero kayahon ginako tungod sa akong pamilya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, mabalor og dulan sa 14 milyones pesos ang nasakmit nga shabu atol sa bypass operation sa North Diversion Road sa barangay Magatas, lungsod sa Sibulan pasado alas 12 sa kadlawon sa Domingo. Napatay si Chumari Yungko nga nailhan usab nga alias nga Joe, taga barangay Rizal sa San Carlos City, Negros Occidental. Sa iniusang bypass operation sa PDO, PIB ug SOG ug PDEA napahigayon kini human magkadawat og kasayuran ng kapulisan kabahin sa illegal nga kalihukan ni Yungko. Matod sa kapulisan, nisway og sibat ang suspect dungan sa pagpabuto siyang armas. Kini dihang nabantayan ini ang sinya sa pusher buyer human madawat ang gitunol nga pakiti sa gituhang shabu. Napusilan siya sa kapulisan nga maoy hinungdan siyang kamatayon gawa sa motorsiklo na sakmit sab ang kapin sa 2 ka kilo sa gituhang shabu. Kalibre 45 nga adunay bala, 26 usab ka mga bala nga nakuha sa suko sa crime scene. Sugod ugma mubalik na o pagbiyahe ang mga beep sa dakbayan sa Talisay. Kini mo igipahibaw ni Joy Tumulak, ang pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda. 8 ka mga beep ang gikatakdang mobiyahe sa rutang Tabunok paingon sa dakbayan sa Sugbo. Kini siya mo ay tubag sa LTFRB sa panawagan ni Mayor Samsam ngadto sa LTFRB nga ibalik na ang naandan nga ruta sa beep diri sa Talisay going to Cebu City. Then gi-welcome naman ni Cebu City ang mga modern jeep. Ang pandemya ug ang kakabos wa makapugong sa 21 anyos nga taga Kandihay, Bohol sa iyang hilig sa photography. Gani gihimo kini niyang haling nga magdagkot sa iyang kadasig aron mapadlambo ang iyang talento. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Trending sukad sa miaging simana kini mga post sa social media ni John Michael Simagala. Kini mga walagway siyang manghud ug igagaw nga susama og professional ang pagkakuha ug sama usab nga naa sa sud sa studio. Apan di ay gamit lang ang baratuhon niya nga touchscreen cellphone ug digasto lang og 30 pesos alang sa tinfoil isip reflector. Ug gipaposing lang sa bisan asa nga dapit sud sa ilang balay. Ana sa kwarto, sa abuhan, kusina, labahanan ug sa ilang sala. Mga gamit lang usab sa ilang panimay sama sa mga plato, planggana, muskitero o guban pa isip mga props. Niingon siya nga okay ra daw kay nice daw ang resulta mo to murag na inspired na lang pud yung sige padayon naman ako nga mudawat og naay magpa-photo siya ng bisang cellphone ra ma'am. Usaw-usab siya ka makeup artist ug ang pagkuha og galagway sa iyang mga higala diha silang tugaran ang usaw-usab sa iyang kalingawan. Si John Michael, kinsa incoming third-year college sa Hospitality Management course, mitugan nga ang hilig niya sa photography ug ang pag-makeup nakatabang kaniya sa iyang pagtungha. Bisan sa kalisod, wa kini nakapugong kaniya nga mas palambuon ang talento. Gani gihimo niya kining rason nga mas mangandoy pa ug mas dako. Tingwa niya nga makahupot og mga saktong gamit sa photoshoot aron matabangan ang iyang pamilya diha sa kalisod. Tungod sa karon nga pandemya murag mas kinahanglan dyan na to og diskarte para mas ma-develop atong talent og makatabang sa pang-adadlaw. Oba ni Rod Prado, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com.
Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug naunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasagawa sa nasod nga gisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan among tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelsaro og 95 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.